Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. Welcome sa atong Palamay Drama o karon ato na pong i-upload ato ang Palamay Drama compilation part 122. Dili na to dugayon mga listeners no para makasugod din ta sa atong drama o pahibaw din ako atong dili ganahan maminaw sa atong mga istorya. Balik-balik ko na ako no atong dili ganahan maminaw sa atong mga pag-istorya sa atong intervlog. Pwede na i-pass forward mga listeners no. Dili na ako katason karon ng ako ang intro vlog o paspason ko na ako pagbasa no atong nag-comment sa ko parang dili makaabot og 10 minutes no para makasugod din ta sa atong drama. Atong basahon ang first comment na to last na to nga gi-upload katong part 121. Ang first comment na to si Delsam99. Hi Sir Idol, maayong hapon. Di off na ko. Mao nakakita din ko sa imong new upload. Lingaw na pod ko paminaw. Support always, basta earpads lang, ako lang makadungog. God bless you and families. Salamat jud kanimo diha ma'am no. Delsam99. O God bless sa imuha diha o amping-amping sa imong trabaho diha sa Hong Kong. Si Analisti, salamat idol sa kanunay nimo nga pag-upload. Malingaw kaimi sa mga drama, mawala jud among kakapoy, stress free jud. Salamat po no, Analisti, nga sa imong kanunay nga pagpaminaw sa mga drama na gina-upload na to. Si Oscar Abeidog, salamat na sad sa wayhuno nga pag-upload idol. Salamat po kanimo no, Oscar Abeidog. Si Danny Lopez, lingawa sa asawa wa na kabalibad sa bana, lingawa kayo drama idol. Salamat no kanimo Danny Lopez. Si Ma'am Balbina Tapalis, thank you sir sa pagpaspas nga upload nimo og naara ko pirmi always support nimo og God bless kanunay sir. Salamat pud kanimo di ano Balbina Tapalis. Si Joselito Salva, thanks idol. Salamat idol, thanks sa pag-compile. Salamat pud kanimo no. Joselito Salva, pirmi na ni sa ka-comment sa to og gusto ko. Salamat kay sa imo dia Joselito Salva. Si Jude Plistico, idol, salamat kayo sa pirmi jud nga pag-upload ug nindot ng mga drama idol. Unta dili ka mapulaan padayon lang kay narami pirmi na pulo nimo. Padayon jud ta jud please ko no kay gumikan sa inyo makapadayon jud ko ug salamat kayo sa imo ug sa imong pagway skip sa mga ads. Salamat kayo sa imo dia jud please ko ug sa imong pirmi pagpaminaw no jud please ko uptick din pud ka no. Ug mag-comment, salamat kayo. Si Brian Ortigal, thanks idol for another upload. Salamat kanimo Brian Ortigal. Si Virgilio Balanay, salamat na sab idol sa new upload. Lingaw na pud og walay skip idol. Kanunay kami suporta kanimo. God bless na lang nimo idol. Believe kay ko ni Virgilio Balanay no. Dili jud nimo skip sa tuwang atong mga ads no. Salamat kay sa imo Virgilio Balanay. Dako na kay nang tabang Virgilio Balanay no ang imong pagway skip sa tuwa. May nalang pud no mabawi atong kago sa pag-edit. Ug gusto na ko Virgilio Balanay, salamat kay sa imong pagpaminaw diha sa Surigao Sur. Si Sugar Santos, daghan salamat idol sa makalingaw nga drama. Salamat kanimo Sugar Santos. Si Nina Castro, malingaw kay ko sa bana sobra kayo kasiloso. Thanks idol sa makalingaw nga drama. Salamat pud kanimo no Nina Castro sa imong kanunay nga pagpaminaw sa atong mga drama no. Si Nilda Yekik, salamat idol sa pirming upload nimo. Pirmi ko kasunod sa imong mga drama. Salamat pud kanimo no Nilda Yekik sa imong pirmi o pagsunod sa atong mga drama. Salamat pud kaayo. Si Berna Siroy, lingaw na sad ko sir sa mga drama. Thank you kaayo. Salamat pud kanimo no Berna Siroy nga naadjud pud ka no gasunod og sa imong pag-comment. Salamat kayo nga isa jud ka na apil pud no sa atong pag-intro vlog. Si Rodrigo Balye, salamat idol. Wayhonong akong pagpasalamat sa imo narami pirmi gasunod sa mga drama o imong mga gina-upload. Salamat kay kayo Rodrigo Balye sa imong kanunay nga pagpaminaw sa atong mga drama. Si Karen Baroy sir, makalingaw jud sa imong mga drama, very entertaining kayo. Salamat jud kanimo no Karen Baroy sa kanunay nimong pagpaminaw o pagsunod sa atong mga drama. Lipay kay ko Karen Baroy no sa imong pirmi pagsuporta. Si May Tasyo, sakto jud idol sa nag-comment nga ang among kalipay dili jud mabayran. Tinuod jud no. Kay ang kalipay sa tao di jud no mabayran. Salamat kay kanimo May Tasyo sa kanunay nimong pagpaminaw sa atong mga drama. Si Annalyn Bruni,
Salamat idol sa drama na jud mga bana nga siluso kaayo, mao jud no. Na mga bana nga sobra ka siluso na po'y asawa nga sobra ka silusa. Parihara ang tao no. Salamat kay kanimo Annalyn Bruni sa imong pag-comment ug sa imong pagpaminaw pirmi sa atong mga drama. Si Isabel Sirna, while escape ni idol, supported ko nimo pirmi og salamat kayo sa pirmi paglingaw namo. Salamat pud kanimo no Isabel Sirna nga napud ka pirmi paminaw sa atong mga drama. Si Judy Primo, salamat idol, makalingaw jud sa mga drama. Salamat pud kanimo no Judy Primo. Si Belma Amor, nice drama idol, more power to the channel. Salamat pud kanimo diha no Belma Amor sa imong pagpaminaw pirmi sa mga drama. Ug mahor na to mga listeners no, tanan ga comment sa ato sa ato ang part 121 ug atong gi-appeal sa pagbasa karon. Gi-appeal nato sa pag-intro vlog sa atong part 122. Og ato na sugdan mga listeners atong Palamay Drama Compilation part 122. Ako si Alice. Ginaingon, nahibaw ko nga dakong sa ang akong gibuhat. Apan mahal ko kaayo siya. Mao nga nakabuhat ko sa butang nga dili angay nga mahitabo. Mao ni ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Huwag ko makasabot na ako. Huwag ko makasabot sa akong kaugalingon. Nganong siyaman ang niya sa kong unang-una ron. Dili kung tani angay nga buhaton, kay may banan ako. Dili ko magpadasa kung gibati ini. Pugnan ko akong kaugalingon. Aron dili na magpakita pa niya. Sa may tabo ni mo, day? Sukad sa imong pag-abot, no? Mura kong uwa man kamhimutang. Kuhan kining... Uwa man dong. Ikaw, sa'yo ka lagi nga niabot ka sa trabaho. Wala ka mag-overtime ron. Wa day. Unya na ko mag-overtime, day, kung may anak na ta. Ikaw, cute. Nanas kwarto na. Paspasan na to, aron magsabak na dahin ka. Ikaw, good. Kana lang kang butangan akong balibaran. Mo na importante sa kinabuhi sa tao ang ana-ana, di ba? Mao ka na, Brex. Di kumusugot nga sumukon mo pa ang kanhi mong uyab. Nga may bana na. Ambot babay. Ako kasabot sa kong ibate. Sugar nga, nagkabuhag mis kong uyab. Si Alice. Ambot, siya nga pirmin niya sa kong nauna pa. May larga ka sa Manila, kuyog sa laing babae. Unya karon nga nagkabuwag mo, buot mong balikan ang babae nga naminyo na in town? Usa ka ba? Sa undak ko man akong pagmahali Buwag lang kong Alice. Pagbida. Siya gina yung matuod akong gimahal. Nadaalan ko atong higayon ng Janet. Ang babae nga palikiran. Dako. Janet Maya in town. Minyo na si Alice. Busa, pangita lang babae. Usa ka ba, uy? Gibati ko nga nahigugma paghihapon ko sa Alice pa. Pusa. Ilugod ko siya. Kikan siya ba na? Oh, Brex! Ay, luyahan ako, day. Duhagit ka raw na itong nakuha, day. Anyan, Suman. Di na ka mo birak usad. Nag-shower na ko. Uy, mubira pa ko, eh. Pero pahuway sa taday. Maluhay ka na ako, day. Sige, pag-shower na dito ka kay ako sad mag-andam sa kong panihapon, ha? Sige na. Ari sa kuskusina, day, ha? Ay. Naon sa man ko, eh. Si Brix naman yun ang akong kanuning huna-una-un. Ay, Diyos ko, wag tangan na taon siya sa akong huna-una. Minyot na ko. Og pinangga kay ko sa akong bana. Ang akong cellphone. Hala, siya kining nanawag. Daoy, ako ba kang tubago, no? O dili? Hello? Salamat ngayon magtawag ang akong tawag ni mo. Briggs, ayaw nalakog sa mukha, good. May banan ako. Ikaw ang sadaan nga dili kitang nakadayon. Kay milarga ka. May kuyog ka sa laing babae. Ipasulan ko ng tanan. O
Ginahon-naon ko na sa magkadagan. Sige, pay. Diyos ko. Unsa akong buhaton? Unsa? Nabuang na gyud na si Bricks. Minyo ka naman unya iya kapag samukon. Ang tinuod na pa, ma. Nahigog mapaghapon ko ni Bricks ang dot karon. Hoy Alice, ayaw pagpakauwaw sa tong pamilya ha? Minyo ka na. Busak kalimti na kadtong una nimong hinigugma. Mabito niya ko gibuhat, ma. Gipugos kong akong kagalingon sa paghikalimot niya. Pero dili ko makahimo. Mahal ko gihapon siya, ma. Og ang imong bana, unsa man, wa ka day makaton sa paghigugma niya, ha? Kaluoy lang ang akong gibati niya, ma. Mga gisugot na ko siyang nagpakasal mi. Pero wa ko mahigugma ni Lino, ma. Wa gyud pisa kamay. Alice, Wa ko makaton sa paghigugma niya hangtod karon, ma. ay, pugsag imong kaugalingon nga makaton kas paghigugmas imong bana. Kay kasal in taon mo. Di mahitabo nga magpakasal ka og laing lalaki kay minyo ka na. Ayaw iton paghugaw-hugaw sa imong pagkaasawa, Alice. Dako nang sa. Og kalimti tong kanahan nga Bricks. Kay kung imong buhaton nga makiguyab ka niya, kalimti nga may inahan ka, kay dili ta kailhong anak kung maghugaw-hugaw ka sa atong pamilya. Dili sad maayo ang gipanulti sa imong inahan, uy, nga kung maghugaw-hugaw ka sa imong pagkaasawa, iya kang kalimtan nga iyang anak. Bisag unsa pakahugaw sa anak, anak man gihapon kaniya good. Tinahod man ko ang among pamilya ka. Ug dili siya musugot nga ako rin magsablik og lapok sa among pamilya. Ay o lagi. Pero ipaunsa pa man na nimo nga wa man tsuk ka mahigugmas imong bana. Tuwa man ka nahigugmas sa lalaki nga mo'y na... Gusto ka ka. Mao na diha. Unya mas dako pa ang sa imong bana, di ba? Oo. Layo ra kayang kang Lino sa Camp Bricks. Pero okay ra ba sa kang Lino? Kay mahilig siya. Ano na sad nga nagahi ang iya ha. Gamay lang. Anya unsa man, sige unsa man bi. Gusto ka nga makita mo ni Bricks? Tabangan ta ka. Sulti dayon tay Alice. Suod man tagikala, busa tabangan ta ka, suportaan ta ka para malipay ka. Sige, sulti, tabangan ti ka day Alice. Tinuod ka? Ha? Isay? Isugod si Alice nga magkita mi? Oo, pero kanang okay ra ka, naba siya bana. Mahubo niya kaniyang kabit. Ako, naibaw ko nga kung magkarelasyon ibalik. Ako nga tagan yung dako pabor. Kinigugma siya nako. Unya, di ka mahadlok nga mapatay sa iyang bana kung mahibaw ang iyang bana nga nagbalik mo. Ang andam ko. Andam mo dawat bisag unsay may tabo nako. Tungod kay mahal kay nako sa Alice. Uy, tinuoy, mahal ka ni mo siya? Kung mahal pa ni mo siya, nganong ni kuyo ka man og laing babay dito sa Manila, be? Ngano man, aber? Di na tapos istorya ato. Gibisul lang ito nako. Bisa, sige na. Tingnan siya nga. Magkita mi. Please. Sige na, Isay. Kang kisa maning bay nga tong ginungan tay. Ay, sa ako ning ikagaw, uy. Bay paabangan ni. Pero bakanti man ni Royn. So, naningkamot ko nga anhi mo magkita si Bricks. Wa pa man iyan sakyanan. Kita may unang niabot. May sakyanan kami abot ay. Awag gid palibak. Sakyanan na ni Bricks, day. Si Bricks ka nang nanaog sa auto. Ah, sige, naog na sad. Paabuton ta lang ka. Human mo magtagay sa duha ninyo kagugman. Tagay. Sige. Manaog ako. Bye-bye! Amping! Ayan. Tuan na. Hello? Ay, naibaw ko nga. Wa kagid malipay uban sa imong bana. Day Alice, mong gitabangan ta ka aron malipay ka. Bisag di pa ta katabangan, mangita gihapon mong duha o kikayon aron magkatakdo pagbalik ang duha ninyo kagugma. Unsa? Mao ka na, Lino. Oh, Ning paglakaw ros imong asawa, makikita siya sa kanhin niyang uyab naging anlag Bricks. gibuhat mong tanan ko ang tanan aron iya ko higugmaon. Apan pakyas ko. Kay iya gid ang gipili ang iyang higugma rin kaniyadto.
Huwag yun sa may gugman ako. Busa bisan sakit, ma. Ihatag ko na lang sa imong anak ang iyang kalibay. Hindi mo na ako nito. Kaya ta. Kung yung lawas, okay? Wow. Muliog. Kung yung mga. Wow. Ano niya mautay mo? Kung yung kalsonis. Oh. Suka ni mamang hupot. Ko, ang imong hindi okay. Makanindot. Yun, nag-cute ni mo. May pakigbulhibong ni mo. Bagong tupo. Okay. Prince. Mo paus ko magpatara. Di mamarog tali. Ay! Sandi ka di. Prince! Nila ka. Langas. Halik doon sa ubos. Isa ang yung tas paa. Prince! Prince! Lagi. Maging ko tas bangko. Ako. Sa pagkatubang ako. Birahe! Bambahe! Please. Prince! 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 Amitay ko na sa'y! Prince! Lino, masugot kang magbuwag ka? Mahal ko kay ikaw, Alice. Ug nasayad ko nga, wa kag yun mahigugman ako, bisad kasal ta. Kalipay man mo na si Brex. Busa tagan ko ikaw sa imong kagawasan. Lino, pasalo ako. Huh? Pero si Briggs paghihapon nang akong gigugmahang tod karon. Di ba lagi ko balik? Ay, sorry, God. Sige na, biyahe lang ko. Pagigdi mo ni Brex. Huwag iampon ako. Gani biyaan pag-usap. Kana ang iampon ako kalunas kay Tasan. Kaya ang imong kalipay. Ako kalipay. Naluoy ko sa kumbana. Nagilak in town siya nga mitag sa akong kagawasan. Wa ko matlangay, ipanghipos ko dayon ang tanan akong piste. Ug mibiya ko sa pana. Gibiyaan ko ang akong pana nga hilak. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Thea. Ginaingon, nagkigminyo kaniya o imuda siyang bana. Dawata unsa man ang tanan kaniya. Mao kining nahitabo ang kinabuhi na di na kumahingon. Mahikalinta. Benjamin, kinsa na bisita ni Thea? Ay, si Dino. Kinsang Dino? Nako ni Oscar nga, barangay tano ni Kapitan Digoy Habiliana. Uyab na silang duha. Basin pa, kay malipayon man na si Tia nga atong anak nga nagkikatubang Dino. Pastilan Benjamin, og sila ang magkadayon. Luoy si Thea. Anong luoy man ang atong anak, no ni? Ato lang ni Benjamin. Sa bata pa kana si Dino. Ako'y naka-asset sa doktora nga tuwi niya dito sa sentro. Unya? Naglisod og tuwi ni Dino ang doktora. Naglisod? Puwerte pang mubuha, gamay pa. Ay natin. Dos na hinoon to, pero galisod yun ang doktora sa paguli ni Dino. Uy, baya ni mo, no, ulitaw na si Dino. Ako usad og mitaas na tingali ang iyaha. Uy, Ay, Dauret. ha? Diha, no, niya, English pa ka diha. Ay, nabalaka ko, Benjamin. Uy, ano, ikaw may mabalaka? Ikaw makigdog Dino kung minyo, no, pananglit silang duhan ni Tia nga atong anak. Bada namin, ay, may patakag tabi. Ilisan ka, tika, kadakuan. Ano man, ilisan tika, kapurti mang dakuan ng imuha. Ha? Mangita gyud kog toothpick nga na may troso.
Papa Oscar, mag-menu na ko. May noon na sa? Ay, karaan man. Karaan ba yun yung reaction, Papa Oscar, eh? Yun na, do. Kinsa mo yung menu, ano mo, ha? Oo na hala, sige. Nagkasanabot naman ka among duha ni Tia nga magminyo. Adi, hala, sige, di kong pugong. Unsa ka diya, Benjamin? Kay, mapugong kang magminyo si Tia o si Dino, no, ni? Dili man, Ben. First night ra nato, Tin. Nanguyab ka na ako, gisugot ta ka. Huwag nakigminyo ko nimo tungod ini. So, ano? Good, inay raman. Mag-inabrin? Manghikap ka dito. May malagi ka mohikap. Isipot na mo. Wa, kaya patakas lang. Kanaw magkusalida sa kong laptop. Ay, saron ha? Sabay uso ba? Aron mabaw ko ulit mga buhato ng sano. Huwag aron makahatag ko pipay sa kna. Karon kay na maulit na mga ato bisita. Maglipay ta. Mingna. Maulit na po. Ay. Ganahan mo. Tino. Ya. Tin. Tin. Akit mo pasas. Magbisas. Iwan ni mga kupasas. Tawaan na ko imong nabuhat. Huwag ka to. Ako ba to? Kayang mo yan. Ino. Tapasa ba? Ipadayo. Sige kong duwa. Ay nga naman. Malimod ako. Ha? Ano na pagdoon sa amat doon? Sige. Ginanito po. Humangiso ko ano mani. Dili magtakdo lang buwan. Bangkod. Kiak. Yan ay ang gravity. Uy, yun ang bumamtay dahil ni. Dagat ba? Yun, uy. Dahil na nagmada. Lumubog. Doan sana ako may unsas. Kaya... Sana all. Init sa dila din. Dilo. Nagbasyon. Go, nanti mo. Kulpa na. Morning. Bata na. Mamahaw na ta. Ano lang. Wapoy gana. Ano naman? Basta lang. Kung nahipaw pa lang kung daan nga perting mo buag perting gamaya ng imo dino ay di jud ko magpakasal nimo. Ano naman ka? Iso bang agtinanawan ako? Mamahaw na to ba? Magigtungan ta nilang mamagpapali mo. Dali na good. Uy, kumusta ang newlywed? Uy, ayo ching ay. Ha? Nga naman? Nagbasol ko nga ng si Dino may ako nabana. Uy, nga no good ka. Ching, wajit ko matahom. Hala, perti mang mubuag, perti ang gamaya siya ha, uy. Murag grade 3, section takway. Sa? Tia. Mm. Tia. Ay, kablit-kablit diha, uy. Kikikapoy ko. Ano naman ka? Huwag magkapirming ka na nga unta. Bago pa man ta nagminyo. Ang uban ba yati no? Nagminyo kay gusto ka na gabi magkuan. Ang uban. Katos Rachel ay ganahan dito kada gabi ay magkuan. Anang imo diha. Ay. Nakasabot na ko. Daan pagi ko nga nireklamo ka nining akong... Ay. Sabaday. Nga ingon ini ni ining ako ah. Pinakugdak ko. Mong nakigminyo ko nimo. Muna ni rason. Nga nakigminyo ka na ako. Kaya nagtuog kang dako. Sa man di ay. Banang ko ka. Obligasyon man siguro nimo nga malipay po dang imong asawa di no? Huwag ka malipay sa unang gabi. Humantam kasal. Alsa ka ng lot ni mo. Alsas mata nimo. Kanang imurang dila may mga saligan.
tuyo ko to eh. Aron di ka magduda na ako nga nakalitan ko dihang nakahikap ko sa imuha nga murag toothpick ka daka. Tiyo. Hala ka diha. Ni prang ka gid kang Dino? Alangan. Makalagot manggod siya ching uy. Uy, tiya. Ayaw pasakiti imong bana. Nakigminyo ka na niya. So dawato na nimo ang tanan ug unsa ang naa niya. Ching. Amiga magkita no. Akong tambag nimo. Dawato na nimo kung unsa kagamay ang kang Dino. Pero unsa? Dili ka matagbaw kung mas mo? kuon. Dili ka lamian? Ang lamian man pero dili sa iyaha. Kundili sa iyahang dila o kamot. Naaraman na tiya? Sagdi lang kung gamay ang yaha. Total, dako mo ka na siya o taas man kang dila. Dako kamot niya taas og dila. Magkawa man ko ni mo jing uy. Dino. Din. Naiba ako nga pakamatuli ha. Dino ba? Ano? Ikaw talikti pa. Bang ako. Talikod lang ko. Useless magyapon ko mag-atubang. Mag-atubang ta. Mag-atubang ko nimo. Di ba kakamalipay? Ito bang hagot ko good? Ano pa? Kunin ako sa kong sinina. Tutukir ako. Nahawagot ko. Ano naman? Dali ba? Yan ang ipagawas ni Midi. Okay ra ko nga gamitan ko kamutila din. Huwag naman mahins kung toothpick kagamay na nila. Mariyo ka often. Nakalitan lang sa unang itong gabi eh. Nagaspot ko. Ini mo sa nga ingon na anak gamay. Sagdi na lang. Total. Ako man sa kakuya mo sa taas sa dila. Kana nalay gamita, uy. Matagbaw naman ko anak ba? Tinuod ka? Okay, sige pa. Alayan ako. Taktahan ko, anak. Okay, mudahib ko. Hindi na nakapatingaw na ipam noon. Kanabi. Ano? May na. Ilog. Na. Ako na si Dino. Kung unsa man ang tanan nga nani ha. Doktor ko na lang. Masiyang kuan nga bisag nag-great Christian takway. At least kahatag man po siya kalipay o katawan ako. Kitaas man siya dili. Ug dako ang yang kam. Bahala na lagamitan kag kamot oy lami man. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Linlin, kinaingon, kung unsay gidili, maoy lami. Mao kining nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ako mahimong mahikalimtan. Laleng, ikaw nagtikaw-tikaw diha? Kamatang akong pana. Oy, Len. Oo, ako oy. Tug na lang diagbalik. Alas 3 pas kadlawon. Asa man ka? Ada, mo atukos marawi oy. Kalagot. O ka lagi mo kawas ganina alas 3 sa kadlawon. Padong akong mukawas oy pero kamatang akong bana. Mo ba? Nag-alibay lang unta kaniya. Alibay ko taon. May buong siyag asa ko. Karong kadlaw na lang ha. Din. O sige. Dali kong budbud ha. Di mo ko ibudbud. Kanang budbud pilit ako. Sana all. Pilit man ko niya ako agad. Ay sige binuang diha gud jipoy. Sige. Dadanti kag budbud, mangga og sikwate. Kana kalami. Maghinay lang ko. Aron dili makamatang akong bana. Nagpaabot na turon ako sa jipoy. Pasado na sa alas 3 sa kadlawon. Magpaingon na siya sa iyang pagpangumprag ista sa pasil na ibaligyas iyang asawa.
Manaon ako. Hot na nagkaon ng gipalit akong bulbul si Kwate ug mangga. Kay kining bulbul na po nako ang imong kanon. Pagdali ko, Jipoy, tunlosan ako akong budbud ko. Ambing si Kwate, be. Dalig ini. What? Uy. Ay, kainit pa ni ko. Patay. Nakamatang akong bana. Iskot ba yung kinabuhi eh. Kano sa amang taong ko kadaman ni mo linlino eh. Isda! Isda mo diha! Isda! Ke! Labas na nga akong isda, ke! Isda! Labas ang isda ni mo, Vilma. Ay, labas! Mupalit ka iti. Ay, tanawas Pila ako. kilo? Tanawas ako. We. Tanawas ni Labas to uda. Nya, tagpilang kilo na. 3.80. Uy, kumahal. Ngano kang linlin brato raman? Ha? Kaya namaligya sa dagisdas linlin iti. Oo, pero usahay, dili pa bayad. Siya may pasabot. Ay, pangutan na lang niya si Jipoy nga imong bana. Jipoy, di pa ka mukaon. Nailamin ng tinuwang isda nga akong gituwa, oh. Busog ko, Bil. Busog ka? Lin makanikaon? Dito. Din dito, ha? Dugod, Sa ilang linlin? Ha? Pag sure, Jipoy, ha? May nakasulti na ba na kung kada alas 3 kunos kadlawon, muhapit tagli dihan dapita. Sabi mo ipasabot, ha? Unsay imong ipasabot? May relasyon mo duhas linlin? Relasyon ba? Uy. Huwag mo magawas linlin silang bahay. Natuog pa karon siya. Basin. Nagsabot ng magkita rong alkalaw. Di na ko'y kapalit niyang budbud ug mangga. Kinagawas. Paabutan ko din hala, si Vilma. Hala, misunod man din ako. Uy! Nagkasa mo ka din, Ha? Kasi mo ipaabot din, Poy. Woman. Adto naman ko. Tempa, unsan ang plastic ni mong gida? Tanawa ko, bi. Ay da, wara ni. Ay da, basura ni eh. Labay na ko dito sa unahan. Tanawa lang good ko. Be. Ikaw ba? Mukus man ka. Ginang basura ni. Ako na ba yun? Basura yun. Basura yun di Aida. Saan ka? Ito na kang basura to akong gilabay. Mutuo kay mo magilabay sa may basurahan. Ito na ko eh. Balik ko sa ato kay kadlawon pa. Yabag. Sige ay. Ano ko, basura? Daoroy, pakaroon inman ko mauli na sa amo pero mutago ko. Bawaan na ka dong. Panid-an ako sa Jipoy kung mulakaw na ba siya o di na siya mubalik dinhing napita sa ilang linlin. Layo-layo na siya eh. Tempa-tempa, tanawon ko ang plastic nga iyang gilabay sa basurahan. Tanaw na ko kung basura bagyod to tinuod ang iyang gilabay. Be, yan ang plastic nga gilabay ng Jipoy. Tanawon na ko sa sud. Mangga o budbud ang sud sa plastic? Kanindot pa sa maong mangga. Unya ang budbud init-init pa. Basura ha? Kinsa may ang hatagan ini? Si Linlin? Ngigago nilang duha. Ito na si Vilma. Mubalik ko sa Linlin. Magdali ko. Balik man ka! Gusto kang Linlindong? Nagduda na ko ninyo dahil ni Linlindong. Masakpan tagali mo, bantay lang mo na ako. Makaingon gid mo niya mo. Wow! Hinayan ang tingog ni Miray. Tanan! Nangatog ang mga bata. Hilom! Maawa ka sa itong mga anak! Hilom na good! Ay, Vilma, okay, wawat diha, day. Ngano naman sad tay, palit na sad kag ilim nung makahubog tay. Didaan ko naman sa kong kalipay, day. Ay, kahit ang wawa diha, ay, gamay lang ba yung tao nang nabili na kong kinabuhi, day. Hilom diya tay, uy. Mao gidayon ka. Tay pa ka diyat. Tayo.
Lamat tay, lamat. Duha na ni kabutilyang sikit. Ato-atos tatay ni mo ay. Tos tindahan ni Arlene. Purting hubugan na. Sagdi lang to siya, uy. Dah, mo naman ginas tatay. Palahubog, sukad na matay sa nanay. Manuktok na patog kadlawng dakos tatay. Sagdi lang. Naka man ka. Ako rin mo abling tatay, good. Bel, kadlaw na. Dala ko pasil. Bungon pa kong isda. Anong sa'yo ka makabaligya? Siya? Atal ko? Sige, sige. Kay mantog pa ko, Jepo, eh. Sige, katulag balik. Kini murag mani. Way kulpa. Way mo sunod nga asawa kay katulgon pa. Dalion nagnato, ha? Kay basig mo bangon ng akong bana. Budayon ra ba ng pangita na ako? Sige, Lin. Mayo kay nagduster ka lang. Tuyo na ako ni. Ninduta ni. Sa'yo na kayong isud. Talikod. Igwad. Yayo. Laong. Diretso, ha? Ay, kiss. Tulog sa tapoy. Ay, nalagod. Ikaw man na lang. Muli ba ka tango? Pas, uy. Mamapaot ko slupi, uy. Yan, uy. Uy, tangan slupi, ay. Ako tahan. Ang imong ugangan po, uy. Tatay na nakakita ko. Inyo na yung ibtong lum. Hubog ka is tatay. Dili na kailan to kay ngit-ngit gamay. Kinsa mo? Dali na, wa sila kailan na to. Wa sila. Wa ko kailan ni mo, Chipoy. Agay! Kinsa mo? Helen! Kamu surik buti. Tay? Usay atay! Kaputi ba yung lubot no, ha? Tay? Yes, sumbong di ka sa kong anak no, si Vilma. Ikaw linliwat kay uobahan. Dako kang minyo niya, surikbot ka din sa akong umaga, ha? Kaya no, pura ba yamog mga irdo? Ay, lang may isumbong sa imong anak no, eh. Apila ko? Agay! No, ikaw lang ka na eh. O, tiwason sa ninamo na yawa sa dabi. Sa ni, ay, ang sige, dili mo, may lami. Sa pagkainuod lang, gikuyawan ko diyang nasakad ming duha si Jepoy sa iyong gangan. Pero saon man, sige, dili mo, lami, be. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Tarsila. Ginaingon, ihatag ni Tarsila ang kang Tarsila. Og ayaw ihatag kang Marciana ang dili kang Marciana. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi, nga dili na ko mahimong may talimtan. Sa katong sila, sige mo kagagikik na. Naligaw ko sa ex ni Dario, tay. Kisa mo ng Dario. Anak ni Nicolas ba? Anak siya ba? Oo, igagaw gud ni Hinyo gud. Isahin nyo. Mangod ni Gina. Si Gina ka naman yung dagutan nun. Isong Dario? Oo, tay, siya. Maubotar sila. Halos na tao din sa itong dapit. Nakailata nila. Pida, no? Parihas, lagbaya mong anak ug amahan, oy, nag-atubag rang tingse. Pananom mo dito, oy. Pananom? Oo, sa may itanom na mo, ha? Bisag unsa kanang mapuslan na to, kanang makaon na to, kanang mga masustansya dong mga utanon. Kanang makapalig-on sa tong immune system. Bugbuhag tatar sila, ha? Dahil bugbuhag tanduha, dahil kimurog na masinggan, bakbang nanay ni mo. Lihay tanan, basig maigotas, ratatat. Ratatat sa imong mata. Ikaw, Tarsila. Oh, nga naman ko, nay. Unsa niya kung nasagap ka chismis, ha? Unsan chismisa, nay? Nag-ilog man ko ng mong Dario. Kamong duhas imong amiga nga si Marciana. Tinuod, ne? Tinuod. Ako mag-iun ang naibga ni Dario. Di man si Tarsila. Pero si Tarsila, doon na cellphone. Mang pinagi sa cellphone, nagkauyab silang duha. Ay, time pa. Yun na lang gisukit-sukit mo ko ni magmaayo, Mateo. Ay, kuan manggod, naibo mong Tarsila. Mao ba?
Nasa lang? Dugay no. Oh? Itong gagmay pa may mga bata. Nakasuway naman ganimig nanay-nanay, tatay-tatay. Uy, mao ba? Unya, Mateo? Ano sa'yo niya? Unsay nahitabo. Ito na ba nahitabo ninyong duha ni Tarsila, ha? Dihang nagnanay-nanay og tatay-tatay mo? Unsa? Oo. O ni sulti Marciana na ko. Sulti ko si Rod, Tarsila. Hala no, mga bata pa may atong duha, uy. O wa pa may mga buot ato. Okay, wa pa man may mga buot, way nahitabo na mo. Tinood ka? Lagi Dario. May kalain. Nanabi day si Mateo ini dito ni Marciana. O si Marciana po ni sulti ni mo. May pagkabitin gina ning amigaha da. Marciana, maayo kay nagkita ta. Uy, Besh! Kumusta na? Besh? Oh, Besh? Ngayon gisakta ko ni mo? Ayaw kong tawag Besh. Traidor. Kinsay traidor? Ikaw! Pero time para good, Besh. Ngayon na nagkaingon magang traidor ko, ha? Ayaw na lang kong pagurya-gurya di ha? Og mahimo ba? Ayaw nang pag-besh-besh pa na ako. Sige. Sugod ang adlaw, Di na ta, Besh. Kontra na ta. Oh! Kontra na ta. Sad. Kung tigre ka, ako... Bitin! Ouch. Si Marciana, oh. At ikasugat, oh. Tarsila. Oh, agbayi ko, Dario. Dali. Hi, Marciana. Hello, Dario. Buang yung pabayaan na ka da. Buang ka! Ito, kuya mo. Inaabot yung ko ni mo, ha? Agay, buhay ako buhok. Agay! Ako suwan! Agay! Mabalik na ako suwan! Nagpakita lagi mo sa mga tao nga ubos na mong klase pagkababaytar sila. Mateo. Nagbugno mo si Marciana? Nag-ilog mo sa kalalaki, ha? Kalain ko di mo tunugod, Mateo. Kitsa man ka. Mura man kag nagselos. Oo! Nagsilos ko, Tarsila. Mateo. Nagsilos ko. Nganong sa tanang lalaki ning kalibutan na. Si Dirio may nahimo ni mong uyab. Kaya na ka mga lalaki niya, oh? Nganong si Dirio man yun? Kay si Dario ang gipitik sa akong kasing-kasing, Mateo. Siya rin ipitik sa imong kasing-kasing? Mao ka na tinuod, Mateo. Ako di ay! Oh, nga naman ka. Bisag gamay? Huwag mo pitik ang imong kasing-kasing nako. Wa, Mateo. Bisag gamay? Ni katiting lang? Bisag gamay. Bisag ni katiting wa yun, Mateo. Wa ko'y pagbati ni mo. Wa ko mahigugma ni mo nakasabot ka. Sakit na, Oh. Ang buang nga Mateo ay nag-inom o nagkatakanta pa. Pakauwaw lang. Mamukos man. Nga bisag unsaon wa magyud ko mahigugma niya. Si Dario may akong gihigugma og dili siya. Klaro kaayo nga ang yang kanta para nako. Bahala kang tawhana ka. Ay! Ah, tay. Atay ko? Oh. Nugon kayo ano si Dorio ang imong gipili. Ay, kang Mateo, no? Mata, nagag-morning talaga sila. Unsa may imong ipasabot, tay? Dorio, ako nakitaan ka ubas Marciana. No, sila sa pension house. Ito sa Kulon Lodge. Ito pag nagkagig dugo, ha? Patay baya. Uy, pataka mo lang kagtabi, tay, uy. So, si Pataka. Ato na ito dahil karon. Aron kitang katag. Niya, naghubo na ko, Dario. Unsay? Uy! Uy! Ha, Dario? Dali na pagkabalistaris sa kung babae nga may maguna-una. Oh, mao ba? Ay, Balik. sige, ibalik na kong sulob akong sinina, Dar, ha? Nao. Okay na ka diha, Dario? Oh. Nga nang nagsige makatutok sa kong lawas. Gibatian ka? Ginindutan ko eh. Ito kasi mong pangat, Dario, Tinuod ha, Marciana. Ha? Taman. Virgin pa ka? Ay? Virgin pa. Suga? Virgin ka pa? Ha? Ayaw man. Ay ko pugi. Diri ko.
Nabitan, dali. Ay, ko patalik. Ginagabagtan ni mo, gabagtalikod ka. Ano man, ha? Ay, sakit lagi ng sampot ng kay. Sakit lagi ng sampot na okay mo na lang na virgin. Lami dong. Doon alami tanawon din yung pijunaos nga dugoon kayo. Sorry kay sir ha. Madakpan mi. Bawal ang magdagbata ni among pension house. Bawal? Bawal lagi sir. Nagdagag bata oh. Kana bata na? Dagan na ay. Wala ako ng anak. Pasudla may gusto may makasakom siyang banang dagbabae din sa inyong pension house. Na. Samot sir nga bawal. Kaya ano yun niya mo sa sud sa pension house magpatay. Huwat na lang ninyo sa gawa sir. Ang inyong giingon nga bana niya og kabit sa iyang bana. Arong dili may maamong. Uy. Nang gawas ng mga traidor ay. Kita? Dili yung bersada ay. Gawas sa kwarto daghan king dugo. Ay, kanta pagkanahan. Sila. Mga hayop! Mga traidor! Mga bitin! Wag yun mi mabitin kay 14 tagbawa na mong luha. Nagbasol ko nga nung ikaw pa diri o gipitik sa kong kasing-kasing. Naaman ta si Mateo nga tinuod ka na higugman ako. Day, Nga nung ikaw pa! nakabawas ka na kay taga ng dugho. Sorry, Tarsi na. Ako na si Teryo. Ay, mo na siya, oy! Wa ko mahangol, ana! Pagdugan mo'g ambak sa imperno! Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Janice. Ginaingon, ang gaminyoon dili komedya, nakumpulan ang usag-usa, biyaan na lang ang ilang mga buka. Mao kining nahitabo sa kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Sakit ang gid kay nga akong tiyan. Ayaw kanahan, ayaw sa kuwatatan ambulansya gikuha niyo nun. Animalis yun nun. Lugay na bitong ng animal nun nga imong bana. Animal siya sa tanang animal. Ay, sakit ang kay akong tiyan, ma. Ay, huwag sa lagi. Kay wak pang ambulansya. Yun na! Ay, bigawas. Sa ama! Anak ni Janice! Ang ambulansya sa skina. Dili makasuod dili kay. Ginoo ko. Nagkaanak lagi mong asawa yun nun. Papaulihan na lang ng ambulansya. Gay, higop ining sikwate yo. May na sa bag-ong mga anak. Tapos kuno ang gatas nimo anak nga matutoy sa atong baby. Kaya sana si Kwate yun nun. Si Papa, mo may ang negosyo. Sikwate og puto. Sige na. Higop na ini dyan, oh. Paglisod ko bangon. Dali. Pagkakon ka, ha? Oh, nga na lang. Kaya ako nalay mo pahigop din mo sa sikwate, ha? Ate man na yung maayo ang akong anak yun nun. At imanon yun, ma. Kay, bago ba yaning nanganak? Tingsi yung nauli mo. Lipay lang ko, ma, kay nanganak na nga akong asawa. Lipay ka. Unya, nusan na masabni mo pa magdusan do. Ambot lang ka, ma. Ikatulo na ha. Grabe naman sa kayo nun. Igora mamugawas ang unang dugo sa akong anak gikang nanganak. Birahan man po dayo ni mo. Mo nang kada tuig mga anak ni Janice. Ma, lain mo gayog sa laing babay kumutira. Sa ako yung asawa. Ma, yun nun. Gusto na mo anak ko. Gusto kong mapahaway. May mo pag magbuwag-buwag mong duha. Alingog bungog kay mong duha, uy. Diyan. Uy, hagok naman. Patutok na lagit ko aron dili ko mahilaptang yun nun. Grabe hagukan. Tinuyo naman na.
Ikasabot ang buang ay. Nahibaw ko, papakan ako. Buang ligakos ay. Huwag ka kaligo dyan. Bako pa mang uni mo? Kung makaligo ka na, sultihin ko ha. Ay, salamat. Kay nahilom ang animal. Sang dilag, wa pa kay ligo. Birahan ka dyan. Unsa? Nabuang na kayo nun? Daan pa ko, nagmata ka pa. Ayag kong birahing animal ka ha? Wapay pagkawas akong dugo baya ha? Wapakoy kaligo. Okay, relagi ko, bahalag, baho-baho ka dyan. Ang importante, nga makabira ko ni mo. Ganun, buhi iko ka. Kabuhian, Janice. Inahangan ka rin gabi una. Makaturjak ko ni mo. Di lagi ko. Hindi ko pantusa dyan. Bagong na kayo. Kulabot kong nagbagong na na. Unya, naman din ako ha? Saan? Ay, ipuspos na spultahan. Ano? Kung di ni mo ipuspos, kalupitin na spultahan. Agay! Sakita po no? Mag-antos Diyos kasakit nga amang ka? Sige no, Janice, malugan ako. Ay, ingon ang mama ni Janice kay naras Janice ilaha. Mingaw man luki. Natug siguro kay nagtukaw sa iyang baby. Masud lang ko aron mahatag ko ni kang Janice ang bisayang manok nga dibutangag kamunggay. Luoy kining akong amiga kay Ay! Lubot! Sampot! Balik lang ko sa kong agi. Kalain na sa akong kibati nga nakasaksi kong yun nun og Janice nga nagtorja. Ay! Ma? Ay, hutang sudan ha? Ayaw ha? Kainit. Nayabang sa kong kainit pa kayo. Ay, magalit na lang kong biya sa ilang bahay ni Janice. Nakita ko, Janice. Nakita ko. Aoy, basig maurot na itong isda na to sa lamisa. Di kadot ang ikbon si Iring sa sudan sa nga lamisa. Ano man? Sa dinas man ito nga, wap ablihe. Mao ba? Dami. Yan na, day. Sakit na. Atay na. Ano ka? Mabdos na sa kuin Mayroon. Katilaw na siya kong glabo! Busyad-busyad na pud lagi kami ga. Mauna ni Miganas. Ay, naunsa naman taong ka. Oy, sige naman lang kagbusyad. May bana man. Mabdos man ganinang way mga bana. Ako pa. Mao. Oy, asa man di ka paingon? Sa sentro, magpa-prenatal. Unsa? Magdus na sa si Janice? Aba pa ay. Agas-aghas pag ka pa da. Uy. Mura magkagkaroon pa. Ikapila naman na yun nun. Ikaw upat na. Ikaw, papahuaya sa taong matris Janice. Uy, yun nun. Buang nga anak ko pa. Mas ganahan man kung mubira kang Janice kung mamabdos. Kay labo kayong turjakon. Saba na yun yung lamlam ng baba ni mo na. Jan. Uy. Ano man nun? Janice. Turjaka ko ba? Agay! Sa? Buang kaniha. Karong si manaha ko mga anak. Uy, ay kung pagkauwawis doktor nga mag-anak na ko ha? Ay sos. Kaliguan na bitang bata, anak. Ramda, uy. Tugdi, ayun, uy. Sige na, Janice. Please. Maluoy ka na ako. Sige na ba? Sus, di mo yun nun, uy. Di lagi ko. Ay, kung balibari ha, Janice ha? Kay na. Nabitaw. Kaya nga na magbalibaran ta ka, ha? Maghikog ko. Uy, hikog ka dyan. Lagi. Nagtuo ka nga, dili na ko tinulong nga akong gisulti. Maghikog ko kung dili ko katurjak ni mo ron. Ay, kakapoy ba yan ni mong banaha ka, uy? Ayaw
Ikaw lagi kong balibari dyan. Maluoy taon ka na ako nun, uy. Mga nakay na taon ko, uy. Mayo noon. Aron, mapakatihan na to. Hilom diha, uy. Naanasad ng imong pakate, ha? Te! Unsa man, dili ka? Di lagi ko. Sabta ko. Dalagan ko kay labo kayo. Unsa may imong pagtuon ako nun? Kalabasa kay labo? Unsa man, dili gyud ka? Uno, dos. Ayaw babta og tres, Janice. Kay tinutugod na akong maghikog ko. Tres! Maghikog ko. Maghikog ko. Ay, nung pisi ni. No, dira. Dira. Ihigog sa akong liog ni. Pakamatay ko sa imong atubangan. Hoy! Mayawaan ko no ka! Lalman nga dili ko katurjak ni mo. Kay perti ni mong labuha. Pamatay! Tungtong ko ining bangko kay gihigot ko na sa akong liog ang pisi. Hanggaw Tungtong gid ko oh. sa bangko. Hala! Ay. Janice! Tabang! Tabang! Mauna! Mauna'y pago ni mo si kahigal mo ang ka! Kamatay! Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Tonyo, ginaingon, kung ikaw dili na ganahan sa imong asawa, dili kalikayan nga batintal kayo sila yung babae nga masumot, mas batanon pa kaysa imong asawa. Mao kini nitapos ko ginabuhi, nga dili na ko mahimong may kalimtan. Ay sinda, sugata ko dai. Bukat kini ko da. Oy, ala! Hindi na naman dahil nga kubana. Ay, nagpasaan pagbugas na gisod sa kubag. Ano pa'y laing da nga gipasaan? Sugat! Ay, naalagay ay! Nana! Laoy kaluoy sa kubana. Uy, nagsakya ang tao si Agi pamalit sa merkado. Puya! Oo, dira, tubig ko na rin. Wala ko na butang may takob ng pichila. Tungaba na lang na. Ano yan, Ork. Grabe ha. Puya, salamat ha. Tabalan kaya akong kauhaw. Ay, mo basag kong gitingob og kumpra ang bugas og sudan. Uy, ako na lang utak mo atos merkado ugma. Mao gitu ta. Pero niya naman. Nanay ka na ako nga ako nang kumpra. Hindi ako lang. Ang 25 kilos nga bugas. Barbay, bugatan ng akong daron. Pero okay na eh. Huwag tara akong kakapoy. Sa kwarto na. Ikaw, yun? Di ka poy man ka. Huwag tang lagi. Huwag tang na. Sige na dayon. Ganyan na kami tukari akong gana. Tana dayon. Minsan sa tuwag pa mga bata. Tana day. Ang suot. Ani? Oo, ma'am ko kaligo, dong. Ha? Sige lang, good utong lang inigawak ni mo, dong. Ito ko na eh. Tilis ako, ha? Kung pwede matiwas, makristo ta. Let's na. Sige. Sige pa, dong. Sige pa. Namilik kong ilunggit. Namilikid. Ako, bihina pa. Kanaliog, sige. Parata gid. Madoy. Talikod Ay, sige, lamot. Kung ba na yung maliog, di? Oo, man. May pagganahan ko na. Sige, de. Kana. Sa di ka ganahan turjak sa musawa. Di ka ganahan? Oo, lagi tayo. Sukad lang nga. Dengan siya. Tagsan lagi maligo. Kung magduog mi, sa baho ang angso. O, aligi? Ay, sa di mo problema pag na bahong angso. Ay, kung mo sa dogay, ron di mo mag-anto sa ng singo anong baho kay angso. Ritso lang ron madali. Nindot sa kunang naihawk-hawk ba? Hastil lang. Para trailing ba? Hindi ko ganahan ng sugod. How? Kung mauna nga gusto kag yung dunay romansa sa di pa kamukuan, pag-istoryahay mong asawa, yung namaligo sa karon. Sus, ang asawang butan. Hindi na mistil pa istoryahan, eh. Nga, inana mo yun ang asawa ni mo. Ang sampay plano ni mo. May plano ko tayo nga. Nga sa? Mga bit ko. Very good. Okay, sa. Dipindir ko ni mo. Ikaw, God. Hala, sige, pangabit. Dutan yung mahana. Uy, ay basta ko sa asawa, ha? Ha? Arway gubot. Kinsa sa plano ni mo kabito ni mo, ha? Manuhunon na anak ka? Si Roxanne tay. Anak bang ng Milba? Ha? Roxanne. Si Roxanne?
Lamion sa na taon eh. Mo din ay mong nahunanaan. Bida nagplano ra ba unta kung uyab ko ng bataan. Ay, lang, te. Mangitap lang kang lain do, ha? Kulimuyab na Roxanne. Ay, inahin na lang ay. Ang inahan ni Roxanne mo'y pangyabi. Ang inahan ni mo, akong anak. Bungot si Iro. Tabiliban ko nagpahimang mo tayo. Maway day. Ako yung manguyab ni Roxanne. Ha? Ako, day si Drew. O, lagi do, inahalay mo. Hangyo lang ko. Ayaw lagi, te. Bida sa nimo eh. Ay, ano lang ay. Kita yung duha mo yung manguyab ni Roxanne. O sa sugtol na itong duha. Ay, hamata sa nagtuo ka, hadlo ko makigribal, di mo? Yeah. Eh, sige. Kitang duha mo uyab niya. Panguyaban na itong duha. Sugtol lang na to. Day, Roxanne. Mao ka na, Noy Sidro. Di ko madawat ang imong kuman, Noy. Iguwang naman good ka, Noy. Di ko gusto ng tiguwang ang akong mauyaw. Pagkutiguwang taon, day. Oy, ba't short lang ko? Parehas naman na good. Makahimo pa taon ko, day. Oh, kung kita mo dayon, kaya at kagatagag, daghang anak. We pa. Pasaylo, bitaw ko, Noy. Uy, nga, di ta ka madawat. Laing lalaki ang akong gusto, Noy. Sayang lang kay may asawa naman siya, uy. Laki rin minyo yung mong gustuhan. Kitsa man, kaila ko niya? Oo, kaila ka ayo. Kaya ang ako nagustuhan, ang imo mong anak sa tunyo. Usa! Mali gisulti Roxanne mo gabi, day? Oo. Ay ko na siya. Di ko na ko niya sugton kay kasi gusto na ko. Kaluoy ni mo. Kung ikaw mo yung nagustuhan yan. Mamaya sad, day. Mamaya sad. Kay ikaw pa iso, preglahan kita ka. Matagan dati ka. Bindas mo, mahal mo naman, preglahan ko ni mo. Pinuo day, no? Mahal dati ka. Pero daam ko, may pagtanaw gid ako. Kada babayan na? Bidugok na siya utok, bidugok na. Ibog siya ni mo doon na kay asawa. Ako yung biyudo nga way asawang mo patay, dili siya. Ay, nagreklamo. Hitabo naman. Pero gabi, mamisita ko niya. Mangitan ko pasagil nga to sinda. Para makalakaw ko niya gabi. O, sige. Nala. Mo lang na suluksan do. O ay pasakop taon si mo asawa. Kay tanaw ko na yung mga asawa, magdadara mo ng kutsilyo. Pati yung kada-kadana ka. Atek! Pasagil mo, te. Atek, pasagil mo. Ako rin bahala. Nga di siya makasakop na ko. Basta kaya po tilawag ako gulay babae, te. O si Roxanne, ganahan ko niya. Kay gwapa niya. Mas patanon pa, kay disinda. Busak karong gabi eh. Wadto ko sa ila. Salamat eh. Kaya ba kong gisugot. Bisag nahibaw ka nga, doon ako asawa. Kana tungod kay nakagusto ko ni mo, Tonyo. Sukat pa sa una. Walang ko ni mo makit eh. Ugma di ba? Kanang manurita? Mag-date ha? Kung nasa may plano ni mo, ugma, pwede ramang ganit karon. Ha? Kay ako ramang usa din ni Spy. Tamas probinsya sa tatay ug nanay. Karon? Ano ba? Kana. Kanyo, uy, papalitan man lang ko ni mo ako kakos, eh. Uy. Nagkakilo ka ng pungot ni mo, Dali. Manghiga saog. Dali. Gusto kumot ba? Di man mo na virgin ko, eh. Lab na pa ako sa una na akong ayak sa una to. Naniingot ka na. Ikaw. Unsa? Mauna! May nagsulti na ko nga may relasyon mong Roxanne. Nga akong uyab. Ito nyo. Buwag gi siya ha. Dili ganin mo buwagan si Roxanne. Maproblema gyud na ako. Pero bay Bador, di ko masuksan nga buwag na ko na mo. Uy! Di na tinod na makag siya. Buwag gi gyud si Roxanne. Dili ganin mo buhat na. Ito ka ang taga sa imong asawa nga imong kabit si Roxanne. Ha? Ay, oo. Buwagan ako Roxanne. Buwagan ako siya. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Tomasa. Diniingon, ang batasan sa tao, batasan na gyud na niya. Kung mapausap ka niya, dini na maus siya. Mao kining nahitabos kong kinabuhi nga di na ko mahimong nahikalimtan. Unsay, dili ka mo pauli ito basta.
tay. Ari lang kumatog silang Mar. Noon sa kamabayhan ako, wa ba mo makasal sa Mar? Kuya pa lang mo. Ganahan naman ko, tay. Okay naman po kinikanan ni Dilo yun. Mar. Maulis ato ha. Ilahin pa matiyon nga sa kababayan na matug sa bahay sa laki. Ilabi nag-uya pa lang. Unya ka na mahimo matug, di ako makasal na mo sa Mar. Magpakasal mo bitaw mi ni Mark, tay. Plano na mo karong tuiga, tay. Usa, wa ka na buang ha? Oo, man. Magpakasal ka mo nga wapay o sa katuig sukad ang inyong relasyon. Maulis ato. Paabot ko nimo ha. Magsulti na bahin na. Lagi, tay. Karong tuiga ang gusto ni Mar nga magpakasal ming duha. Nagsapot naman mi anak ko. Sa kabaya tumasa. Ang kami nyo unay dili baya tao na nga init ka kanon kung mapasko mahimo nimong iluwa. Suwituwa nagmaayo ang tagsang batasan una mo musuot kami nyo taon oy. Kami ganis nanay ni mga sobra mi napukto ing nagkauyab. Una mi pagkasal magbuno pa mga ni magduwa. Kamo pakasmar nga wa pakabot usa ka tuig inyong relasyon. Kamo man tos nanay lahi man ming Mar. Ginoo ko nimong anak ka. Klaro naman katay ba? Wa kay gustong Mar. Usa? Why magbuot bukid sa pamanhon nimo Tomas. Ang ako lang nga dili mo magkagubot pananglit kun di ka mo magkasinabot sa inyong kaminyoon. Ang hara ba namang lawa sa mga bating basasan o tagsa-tagsa ninyo kabatasan kung magtipo na mo? Tupad ramig bay sa pamanhonon sa imong anak, pre. Nya mare, unsa man naglasihas pamilya ng pamanhunon sa kong anak. Oh, okay raman. Buotan kaayo ang amahan ni Mar. Ilabi nagdili makainom. Ug kun makainom day mare. Hay na, murag nasudlan og demonyo ang utok, pre. Mangulata nag-asawa. Uy. Natagod. Mulata lagi. Hindi ko to anak pa, uy. Buutan man ang amahan ni Mar, good. Buutan sa na si Mar. Mo nga, magpakasal yun mi si Mar. Palag di mo musukot sa nanay. Tumasa! Dagan ito mga bisita, Tumasa. Ang uban na mga bisita si mong amahan. Ang uban mga barkada ni Papa. O ang uban mga kauban niya simbahan. Ay mga lay minister. Huwag yun ko masayip sa pagpakigminyo ni mo, Mar. Kay nasa simbahan magserbisyo ang imong amahan. God-fearing mong pamilya, ha? O dakong sayop ang nasagap nga balita ni tatay nga mga maldito mo og mangulatag asawa. Sumaron, grabe hapon nakadokdok sa pultahan. Anong dogay mo kami sa pultahan? Oh. Hoy! Hupon Si yung Mar. pultahan! Hupok. Grabe asan imong manuktok ay dukdukon man yung pultahan. Dugay gagable. Ang dugay gagable sa pultahan, ha? Ipasibat pa di mo mga lalaki? Buang ka diha? Buang niya! Hayap! Aray! Ay! Nasakit sa kong kuto nga mag-isumpag. Buang mo gago! Mo ibuhato sa kabuang. Ano mo katuhan na ka? Ikihata ka! Ikiha ko? Oh! Ipapriso ka kaning imo pagsumpag sa kong kuto-kuto! Mabdos ba ako, ha? Mabdos bitaw ka, pero di na ako! Lahi ka ba na? Kitunturo ko niyo babayana ka! Marikay amahan ini! Sugad masugad wa ko mahilap tiglaing laki, ikaw ra! Di ka mo to! Lagi sa pagnin mo din ako. Lahi naman na, kinay-nay. Mar! Suka kilid, suka kilid. Ang ayaw, Mar! Gusto na! Kasakit sa kong Uy. Day, kung sinahitabo ng imong duha ka mata, yung magubaa. Ubag kayo? Lagong pagig kayo. Kisa mo nagbuhatin mo anak tang. Uy, dito masa. Sulti ko, patyo na ko. Kisa man. Patyo ni mo? Oh, kisa man naghimo na. Dawatan ng kutsilyo. Patya yun, ha? Abi. Kinsa mga, ha? Nang karon. Kisa rin dapat mo, ha? Kinsa? Ikaw! Agay! Ako? Ako na Oh. Ha? Ako na Patya! Ako yan? Ako din dapat mo? Patya! Labi na kong nasa iplas tatay siyang mga naibawaan nga manapat mong asawa. Huwag ka ni kalainan si mong amahan nga mangulatag asawa.
Sakto des tatay. Nga may pugong na kung di ko magpakasal ni mo. Awa? Sorry ka day. So, nakainom mo ko. Sorry, perting bunugan ako. Nakainom lagi ko, promise. Di na ko mainom. Di na ko. Pasayloon ta kakaroon sa mo pagdapat na ko, Mar. Pero sa sunod di mo pagdapat na ko, adto ka na po yung prisuhan, timan ina. Salamat kayo. Dito masa. Salamat kayo. Baby, huwag Da. tago na ko imong kasuko na ko. Da, oy. Dali, be. Sakit na ba kayo niya, ha? Mau ganing huwag tango na kong sakit. Di. Kani eh. Huwag tango. Sorry kayo, Tomasa. Sorry kayo. Saling ko na lang niya. Sakit, kambal. Ano, Kita balikin nih. Tay? Niya ka man lagi. Tinuod gid ay gidapatan kang Mar. Wa ni kaso. Way gasong bilaggo man ang duwak mata nimo. Hay mo ba na? Tay, ay nalag-apil ini ko kay minyo na ko. Away magtiayo. Unsay away magtiayo na? Mao ni akong giingon nimo mangulataw ka asawa ka na sa Mar. Ay lagi ka bala ka, Tay. Kung muusab siya dapat na ako, Tay. Ipapriso na ko na si Mar. Pau, ano mo tuba eh? Terus para tuba. Mura nagsuka. Sos, ato ka silong tawag ka, oh. Nga naman. Oo, lagi kay ka. Ako ba ako? Ina lang, may laki ka. Ana sa kana da. Mora ba na akong kalagutan ni mo, ha? Kanapasangin na dyan ko ni mo, bisag wa na ko buhata. Anya, hindi yung pagbalibad ako, Samle. Ha? Luod kay ka, uy, baho kay kag tuba. Luod na karon. Kay may laki, magka. Kilid ang agyo. Kilid ang agyo. Aray, nabuang na sad ka! Yay! Labog sa buang tika kilid. Mar! Uy, hala. Kitapatan na sa ni Mar si Tomasa. Hawa na. Hubog na sa tingali si Mar. Mao nga napatasad sa asawa. Sus! Kamay yung pagkaliwat sa amahan nga lay minister. Uy! Lay minister pa. Pero lay minister di ang dako. Adtoon ako ang tatay ni Tomasa. Kibasig mamatay iyang anak sa pagkulata ni Mar niya. Ay, pastilan. Ang ina ni Mar, dili ra bagyod magpakabana kung bunugo nas Tomasa ni Mar nga iyang anak. Mamati lang sa kasakit nga gibati ni Tomasa. Magdali ko. Aron maabtan pang buhi si Tomasa sa iyang tatay. Demonyo ka, Mar. Kung dili ka makainom, kay kinsang santuha. Pero kung makainom na gani ka, mulabaw ka bas demonyo. Ang batasan sa tao iya na yun, ug mao ka na ikaw, Mar. Hilom, ha? Mar! Ginanon! Siya imo ng laki, ha? Unsa? Mar, may mo magawas ka? Tingog sa laki. Imo ng kabit, ha? Ay, Mar, buhay ingon. Imo ng kabit, ha? Kung di ka magawas, sa inyo bay, mapugos ni pagsudya. Una! Boy, ipan ko. Mar, mga pulis ug ang barangay tanod. Unsa? Dos! Ayay. Kamas na lang diha! Mar, kumas diha! Iso ka lang babay! Ayay. Ako ng anak, yanor rin mo bunugon! Kamas diha! Misumbong ka sa imong tatay? Sa Tomasa? Saan ako pagsumbong nga wa may cellphone sa tatay? Ay, mga buwan mo si Tomasa! Buhay ko! Asa! Kamunogi mo na! Kamunogi mo! Tomasa! Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Tessie. Ginaing tungod sa pagmahal o pagkikugma mo sa imong bana, doon nagibanahon nga makasa ka sa imong pagkaasawa. Aron lang masalbar ang problema, nagihambin sa imong bana. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi, na dili na ako mahimong mahikalimpan. Unsa day? O dong,
paatuon ko sa amo kay doon ako na problema dito. Mao ba? Sige. Ato dayon day. Di lang kumukuyog ni mo ha kay pujuti naman ko. Ay, kung paansag ko ini kung unsa ning ilang problema da. Basin kwarta na sad. Wala ba kita'y kwarta ron? Ay, ato ang lagi. Kung kwarta ang ilang problema, pagkitaan to nagpaagi, imubay ng lagi ni kanan. Sige, lakaw na. Ato na si mama o papa ni mo. Unsa? Si Papa nagsigig pingit kasakit si antihan dapat sa tuo? O lagi diabetes eh. Nagduda kong appendicitis nang yagibati ron nga kasakit. Kay naaman sa tuo nga kilid. Pun mo sige ma, dadun ta siya sa ospital. Wa lagi may kwarta day. Kundo na mo'y kahuwaman diha. Panghuwam lang day bi. Ron madhadayon na to sa papa mo sa ospital. Mao ba day? Appendicitis gid ang sakit ni papa nimo? O dong. Nagapanghuwam na ba ko ni Noy Dadoy og kwarta? Kay wa may mahikap gid sila sa mamag papa. Sagdi lang day. Imo man sanang amahan ang nagkinahanglan. Bisan ba na takadong, pero maikog yung ko nimo eh. Ikaw ba yung ang nakabayad sa akong iwaman ni Noy Dadoy? Ikaw gibabayad anak kay ikaw man diri trabaho. Dahil si asawa ta ka. Ug imong amahan ang nagkinahanglan. Ay, busa, wala gina na ako. Unya, unsa may paagi kuno sa pagdata sa imong gihuman ha? Unsa may paagi sa imong pagdata dong? Kay ingon man tos Noy Dadoy nga paatuon ko niya sa ila. Aron may bawaan ko kung unsaon pagdata ang atong utang. Binuwan ba? O kininsinas ba? Kuang lang day. Ako lang ikinsinas sa pagdata. Ina si Noy Dadoy ha? Unya, pila may imong nahuman day? 30,000 pesos dong. Huh? Kung makuwang ng kwarta ha. Bahala na lang si mama ug asa siya ipuno. Sige day. Atua si Noy Dadoy. Ina nga ininsinas ang akong pagdata sa atong utang. Atua siya day. Ganit lang. Nana, meron ko ba daw sa gate? Ay, salamat. Kay wala mo lakaw si Noy Dadoy. Buutan sa ni siya da. Kay gipakuan ko ang dako nga kantidad. Di ablianan niya ang pagkahan sa dako nga ki. Uy, dito si. Niya day ka, ikaw din niya day. Uy, hala. Uy, sorry, pasensya na ka day. Nag-rip lang ko nga biabis gate. Ingon anim ko usahay, basta alimutan ko. Hindi, pawa. Day. Lahos na ito sa may sala, so day. Okay, short na ko. Sud! O pala kong sinagbalik sa pultahan nga gamay sa dagong gate. Ano day ha? Mulahos lang ko dito sa sala ni Dadoy. Oo, day. Lahos lang dito. Mabuta ko dito kay magsulod akong short. Uy, kanindot niya tanawon nga nag-brief. Kabagal ba ya siya nga tubangan? Paminaw na ko no. Murag, dako pa matong iya kaysa akong bana. Mo ba day? Ikin sila nagbayad ni Simon ang imong bayad? O Noy. O kining Noy. Pila man say atong itubo anak Noy. Noy, imo magud kong gitutukan ug maayo Noy. Wa man ka magbraday. Ay, oo Noy. Ako pa magong gilaban ang akong bra. Klaro di akong buhi. Lami ani mo day oy. Pwede lang dito bayaran ang imong gihumang kwarta day basta masugot lang ka nga. Magkaroon dayon day. Noy, Dadoy. Ni Dadoy, uy, ayaw pa kumitsog mo na ana, uy. Wa ako magtiyaw eh. Pero okay lang dili ka. Kuan day ang 30,000 nga imong nahuman kinahanglan nga inyong maimpasod lang sa 2 ka buwan. 20% ang patubuan to. Noy, Dadoy. Ginoo ko. Maglisod taong kong impas anak day sa sud lang sa 2 ka buwan. Ug pagkadak ko sa niya Oktubo eh.
20% mo gyud. Mura man sa di silingan oy. Ay, sakti lang ko dong. Ako lang unya siyang balikon. Ako nga yun nga. Bisan iya lang ipalima ka buwan ang atong pagdata. Ingna siya day. Ang iyo lang pod ba? Grabe sad niya oy. Dili siya maluoy nato. Mao ba gaw tisi? Wa gyud mo sugos no dadoy nga ipalima ka buwan ang tagas pagbayad sa inyong utang? Ay, oo gaw uy. Pero niingon siya nako gaw. Nga iya ko nung ipaimpas ang among utang kun magpa-charger kun iya. Mao ba? Oo niya, usa pa may magidungayan ha? Ang di na ka mo problema magbayad, tumani lang siya siyang gusto, ha? Di ka pa anak, makatilaw kapag lamion niya, maimpas pang utang. Ay, maayo ka gaw. Kaluisad sa akong bana, uy, kung ako nang buhaton. Usam ka eh. Musaba sa day kasi mong bana. Usam ka eh. Paturjak no'y dadoy. Aron maimpas ang inyong utang. Maor na'y sulbad aron maimpas ang inyong utang. Lamig ka. Nahagkan ni mo eh. Ba nagtubo sa kong kwarta? Tambo ka. Cute kayo, tambo ka. Tubo pa din. Tubo kayo. Ay, gana na uy. Happy ni mo. Ang akong bana. Yun mo hawak sa ako. Chagpato. Ayop. Naidado. Ito ni Mantos na yun. May na kayo. Ikuan. Gini ka. Kahukot siya. Ay, dadoy. Unsa? Magdus ka? Ug si Edadoy ang amahan sa imong gisabak? Oma, nakasiguro gyud ko nga siya man ining bata nga niya sa untian. Ug si Simon nga akong bana, nagtuot taon siya nga siya amahan ini. Ay sus, ay na lang siya sultihi. Good, aron ligubot ba? O karon kay mabdus ka naman, ay napagpakikita pang dadoy ha. Total, impas naman inyong utang. Hagbayang nga impas mauwi, katulo na ko makautang nga na impas og Gerger. Ha? Nya, naplano ko nga. Mangayo ko niya karon ng kwarta. Muhatag bagit siya kay iyang anak man nga akong gisabak. Ayaw niyo ko niya kwarta, ma. Uy. Ug mao to mga listeners no, ato ang Palimay Drama Compilation Part 122 ug hinaot nga nalingaw mo ang listeners no sa atong mga drama. Ug gusto muna ko pagpasalamatan katong tanan nga comment sa ato nga isa jud mo na appeal sa atong mga sa ato ang pag-intro vlog. Ug atong i-shout out no tanan ka comment sa ato Shout out na ko si Dilsam99 diyan sa Hong Kong. Shout out nimo diya ma'am ug amping-amping diya ma'am sa imong trabaho. Si Analisti, shout out nimo diya. Si Oscar Abedog, shout out diya Oscar Abedog diya sa Grahi Karkar Cebu. Si Danny Lopez, shout out diya Danny Lopez. Si Ma'am Balbina Tapalis, shout out nimo diya ma'am. Si Joselito Salva, shout out mo Joselito Salva. Si Jude Plistico, shout out mo diya Jude Plistico diya sa Bohol no sa imong mga amigo diya nga pirmi pud nga paminaw. Si Brian Ortigal, shout out. Si Berhelio Balanay, shout out mo diya Berhelio Balanay. Salamat sa imong pagwa-escape no. Maayong pagpaminaw nimo diya sa Surigao Sur. Si Sugar Santos, shout out po. Shout out po nako si Nina Castro. Si Nilda Yekik, shout out po nako. Si Berna Siroy, shout out. Si Rodrigo Balye, shout out. Karen Baroy, shout out. Nita Sio, shout out po. Shout out po nako si Annalyn Bruni. Si Isabel Sirna, shout out po. Judy Primo, shout out po nako. Si Vilma Amor, shout out po no. Ug mao na to mga listeners no, tanan ga comment sa tawag atong gibasa karon, atong gi shout out sa ato ang part 122. Ug katang-atangin na pud mga listeners no, ato ang sunod nga gi-upload nga part 123. Ginahinay na pud tag-edit mga listeners no. O gusto mo na ko pagpasalamatan jud no, tanan ga comment sa kuha nga naa jud mo pirmi no, nga isa jud nga ma-appeal sa atong pag-info vlog. Ug tanan ako mga listeners, salamat jud kayo sa iyong kanunay nga pagsunod ug paminaw sa atong mga drama. Usban ako, salamat jud kayo.